Ang atong mga pagbasa nining adlaw nga Sabado nagtudlo nato sa duha ka butang. Una, we use money and we love people. Gamito nato ang kwarta ug higugmao nato ang tao. So kana ang una mga igsoon. Ikaduha, bisan wala tay kwarta, nagyapoy kahulugan ang atong kinabuhi. Kana. So una, we love people, we use money. Nganong mang mugasto ta para sa pamilya tungod kay gihigugma nato ang pamilya. Nganong mag-share man ta tungod kay gihigugma nato ang atong isig-kaingon. Kana. Unya, bisan wala tay kwarta, ikaduha, nagyapoy kahulugan ang atong kinabuhi. Kana. So una, higugmao nato ang tao, gamito nato ang kwarta. Ang tentasyon sa dautan nato kana bang higugmao nato ang kwarta, unya gamito nato ang tao. So kung inana ang nahitabo na dili ni ginaiya sa Ginoo, kana bitawng buhaton nato ang tanan aron ta makakwarta to the point na nga pahimuslan nato ang atong isig ka tawo, dili pinaiya sa Ginoo. O dinhi sa atong ebanghelyo gipaklaro gina sa Ginoo nga gamito nato ang atong bahandi sa paghigugma sa atong isig ka tawo, kay mao na ang kabut-on sa Ginoong Dios. Unya, isip Kristiyanos, bisag wa tay kwarta, well and good ko naa, gapoy kahulugan ang atong kinabuhi. No, mo man na-experience ni St. Paul sa atong first reading. Iyang gipasalamatan ang mga Kristiyanos sa Pilipos nga nag-benefactor niya sa ministry, pero ingon niya sa pagkatinuod lang, meaningful ba gihapon ang kinabuhi bisag wa ko'y kwarta. Pero salamat kay niya ay inyong gitabang, pero I learned how to find meaning in my life bisag wala ko'y kwarta. Doon kay alang kang San Pablo, a truly blessed man or person kadtong nag-alagad sa Ginoo, kay numero 1 siyang kinabuhi ang Ginoo. So dili na to equate ang ato ang pagkabulahan, ang life's meaning diha sa kung naabatay kwarta, kana may atong nahimong basihan. No, but dunay kahulugan ang atong kinabuhi tungod kay dunay tay paghigugma sa Ginoo. Diha sa atong Salmo responsoryo, ang love of the Lord gitawag sa fear of the Lord. Dili ning fear nga katong mahanlo kata kay panisan ko, dili fear tungod kay dunay pagrespeto o paghigugma sa Ginoo diha sa atong kasing-kasing. God bless you. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.